kung si problema ni mo. Ipadamgo ko nilulungan na doy. Mapa sa itlugan. Sure nila gini, kay gipadamgo ko nilubos yung ato pa'y taong ta. Ha? Asa matitlugan na itlugan na? Uy! Asa matugiingon nilulubos yung, ha? Wala na araw. Bulbutan may lulubos yung, ha? Di ara nang! Hala! Kuha ko ni! Ako na ni! Ha? Tao na to ni Ron. Asa man ha? Kani! Halubi! Kani! Mo ni balaya! Ato na ni pagitaon! Ta! Kani! Ana! Asa! Uy! Asa! Unsa man ni ha? Muna bato na! Mao di ay bato di ay ni. Basig ani na ani. Di pa maunahan pa. Ani, mauna. A few moments later. Kani, duha man ni kadara ta. Kani, ari na siya ni. Tapos kani, ari tari. Uy, di padayon ta kay madato lagi ta ani. Sige ta. Lagi tayo balik ani. Ari. Pasti lang ni balik raman ta. Pasti lubos yung oy. Ta. Ay, sa maning nga kahuyan na sa sumapa. Lagi ni, nara diri gibutang nilubos yung asam to ha. Wala ko makitaan to no, makapalit at gamiton sa eskwelahan diri. Makakita ko anay makapalit ko grip ane. Makitaan to no, pait at ko gamit sa balay ani. Nakita na nako. Nakita na nako. Lagaan ni. 1, 2, 3, go. Salamat lalabas siya. Mana ta? Mana? Subscribe.